Alright, welcome again. So hello guys, welcome pa sa ating another day sa atong adventure. So dali na punta. So medyo pa high tide na. Okay, so medyo pa high tide na. So ito yung spot natin ng okay. So muna itong spot sa una. Or mga aging adlaw. Nasangit ang atong lure. So saan ba tayo? Asa man tayo magpwesto? Okay, so sa dili pa tayo mag-casting, mag-share sa tao og Bible verse. Isa lang ka Bible verse. So ako i-share sa inyo kaning nakita sa Book of Matthew chapter 4 verse 4. Ingon dito, ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, dili naagi sa pulong sa Ginoo. Okay, so ang Bible na ingon nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, kundi pinagi sa pulong sa Ginoo. So mao nga kinahanglan nga sa matag adlaw magbasa gyud sa pulong sa Ginoo aron ang atong kalag or ang atong espirituhanon nga bahin makakaon sa pagkaon nga espirituhanon, di lang kay sa pagkaon nga pagkaon nga pangtiyan lang. Kay sama nga kung di ka mokaon imong labas nun maluya. So kung imo pong espirituhanon nga bahin kung di ka mokaon maluya pug ka, diba? So gidasig tamo nga basagin ang pulong sa Ginoo. Ano man kani siya ang pulong sa Ginoo, maghatag nimo og kinabuhi, maghatag nimo og kadasig, kalipay, o ang pulong sa Ginoo magtudlo kanimo sa pagkamatarong. Mao nga igsoon ang gidasig ko ikaw sa pagbasa sa pulong sa Ginoo, no? Tungod kay mao kana ang maayo ug mao nang kabubuton sa Dios. Ang tanan nakatuon sa pagtuon sa iyang pulong o magkinabuhi sumala sa iyang giingon. Okay, so balik tayo sa ating adventure. So shout out sa lahat, sa tanan ng mga viewers nato, sa followers, sa mga ato ang sa tanan nga naga-support sa atong mga adventure. Okay, no? So medyo high tide na, pasaka ng tubig. So itong gamit or yapon naka medium ta o ilain atong rad kanilang from Shopee, and then 2000 nga series nga reel. So natay 6 pounds ani nga braid line o ordinary nylon. Okay, so atong lure pa diha kusang kwaon sa butang. Okay.